Kada nako kabasa aning maong ebanghelyo, maglibog sagko unsay gipasabot. Kamo nakasabot mo? Wasan no? So namalandong ko, mutana ko sa Espiritu Santo ug unsa may makapasatisfy o gamay nako, murag mao ni ang lamdag. Usa sa mga gipasabot niini nga sa dili madugay mawa ko ninyo, apan sa dili madugay makit-an na sad ko ninyo, magminatay kamo og maguol pero mahimong kalipay ang inyong kaguol. Ang akong napamalandungan nga mao gid ni ang pattern sa kinabuhi dinhis kalibutan. Mao ni ang gi-design nga pamaagi sa Ginoo dinhis kalibutan. Unsa may iyang pamaagi na mag-una gyud ang kasakit, una pa ang kalipay. Nya kung dili ta mudawat sa kasakit, di sad ta makasinati og tinuod nga kalipay. Saman, agree mo, disagree? Example lang, kanang tinuod nga kalipay ba, pananglitan, hay may mag-una sa kinabuhi sa minyo, kasal o sex. Ang kanang yung proper gyud ba, nindot gyud paminahon ba, kanang hanay gyud ba, unsa may mag-una, kasal o puyo-puyo? Nindot gyud kay kasal paminahon. Mo nay akong gi huna-huna gisuna katong sige pa kog panguyab nga ang akong plano minyo pa. Moingon gyud ko kasal gyud usa, una pa dulog. dug mo na sa amos una. Nako bisag makauyab pa kog prostitute, di gyud ko muhilabot unya na gyud ighumag kasal kay paminaw nako nindot jud kayo ang feeling. Pero ang pagpakasal hasol kayo, antosonon kayo. Una, di mo magditdit, di mo maghikap-hikap og maayo, antos niya tigom pa kag kwarta, antos atid pa ka na mga seminar, secured pa ka na mga papers, antos pakaon pa ka na mga hinawayon kayo inig kaon, sige lagsaway murarabag ni tampo antos na sad na daghay ang tasunon, pero inig human porting lipaya. Kana sa minyo na kana na sang unsa may makalipay sa mga minyo na ay anak o way anak. Kusga kana na ay anak nya unsa may buhaton, kinahanglan mamabdos gyud ang asawa. Onya dili na antos di ay kanang pagmabdos, porting antosay, porti pag yung sakita na inig panganak. Matud pa sa akong mamas una, inigbati na kuno, magbati man na ilang tawagan na maglibor. Abot ko kunos tumoy siyang buhok ang sakit. Hasta tumoy siyang buhok, bahikapon, sakit na kuno. Nya maglatay pa jud kuno lanot ang kinabuhi kay pila ko kabuk ang nangamatay anang sigig panganak. So antos, pero inig kakita ni mos bata nga nigawas nimo, inig hagwa-hagwa nimo nya mo smile nimong bata, may kaing punan mawa imong murag lahi kayo nga kalipay ba, lahi kay nga kalipay ana antos gyapon. Karon ninapo na magkabuk imong anak, malipay pa ka anak, malipay pa kag mamabdos ka niya imong edad 35 pa niya napo na kabuk anak kana manganak pa man ng 35 abot pa man ng 45 ay usahay 50 manganak ko mangani malipay pa kag manganak di na di na jud ka malipay ay jud ko nyog ilara di na jud ka malipay
Ano, nating aliuban malipay pero di na normal. Ang normal gyud maguol gyud kag mamabdos pa ka kay di na koy daghan kaayo labi nagasunod ang tuig paras namo. 1960 na minyos mama og si papa, 61 na tao kamagwangan, 62 ang gasunod, 63 ako, nya 65 kanas Mio, 67 si Clito. Sunod ba? Perti pobriha. Lingo-lingo kuno sa papa mamay, di madaw nya si papa o si mama 38 pa edad, nya si papa 40. Nya unom na gasunod, 5 na gasunod, ingos papa hapit ako no way kaon. Lingo-lingo sa punaan pa ni nato, luoy kay mga bata, luoy sadta. Unsa may lang gibuhat? Aantos, way hikapay. Si papa ato higda pikasayid sa among balay, gamay ra mamig balay. Nya ang gasunod akong maguwang, akong manghod, then Clito, mama diri pikas. Nya usara may among babae kamagwangan dito gibutang sa among iyaan. Silingan na sad namo. Wall to wall sila. Kay magsikit kuno sila basin na sad kunog na sa sunod manghod. Lagyo. Nya ang sabot way labangay sa mga bata. Si mama magako sa kamanghuran, si papa magbukot magbanig, mo na iyang habol, ang banig banga dako pilon niya ang pikas higdaan, ang pikas mo ibukot. Iapil niya og sud sa banig ang akong maguwang katus Pedro kanana ang paralyzed ron. Iapil niya og sud ba ako in town ma-outside ko sa banig. Nga sige mamigtabi ni Pedro ingnon deming papa, sud na dire. Igsod ng Pedro maglagot nakoy katabi. Natuog na ta, sod na dire. Pero nagod to pa dagon. Nya pagkadako na nako ngano man to pa nga imo mangyong isod si Pedro's banig. Ingos papa, kita biyang laki mingaon biya gitaan ng atong asawa. Niya ang akong nahuna ato inigabli na kus banig mumatas Pedro, mabadlong ko. Ning kamot gyud papa ba nga di gyud siya maka hatag naglaing anak pero wa magamit og kondom, wa magamit og pills, wa magamit og ligation. Antos ang gigamit, antos. O di lipay kayo kay nabuhi mi nila bisag pobre. Karon kusog na kay mangulikta ang usa. Di ba? O basig napun-an pating itong daghan basig. Wa sa tingali. Akong point ba? Antos usa, una pa ang kalipay. Ang kalibutan karon mitudlo og binali. Unsa may gitudlo sa kalibutan? Likay ang pag-antos, pangitaa gyud ang kalipay. Kinahanglan lipay kanunay. Mao na gitudlo sa kalibutan ron. Hay mainyong sundon ang pamaagi ni Kristo o pamaagi sa kalibutan. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig pangitag pag-antos kay nahibaw mo nga humag-antos na ay kalipay ta sa ngamot. Kanang mag-ampo gid ba Lord tagai kog pag-antos aron ko malipay. Tanawa di ba wa kabinuang mo na pader. Mao may pattern, mao may pattern sa Ginoo. Antos una pa ang lipay. At tanawar gud ang mga sugo ni Hesus kanang 8 beatitudes ato pa 8 ka paagi aron ta malipay. Happiness ba? The ways to happiness. 8 man na iyang gisulti. Matthew chapter 5 verses 1 to 12 man siguro na. Basahan ninyo. Di ba pirming gauna ang kasakit, una pa ang kalipay. Iya gid ng pattern. Ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa langit. Ang gingharian sa langit, kalipay nga way katapusan, pero ang unahon nimo, kinahanglan mahimo kang kabos. Muna ang tanan nga gasunod sa Ginoo, ang mga apostoles, ang mga santos, bisan ang mahal nga Birhen Maria, nagpuyo yun sa kakabos, una pa sila nakasinati sa langit nga tinud-anay. Ang gasunod bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios.
dili talipayon sa Dios kung dili ta magsubo. O yan na sinang gisulti diri, maghilak kamo og magminatay apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Lahi yung pattern ng Ginoo, no? Pananglitan, niuban na ni akong buhok. Unsa man ni antos dili. Oy. Antos oy. Kabati na ni akong naong. Ni samot. Og ako ning pakuluran, mubatan-o ni akong naong. No. Sakto ba? Oh, batan niya. Lipay na kayo ko. Bataan na kog naong. Mura man kog 16 years old. Pero inignaog na ko sa hagdanan, akong tinagsaon og tikang. Kay sakit namang tuhod. Na di na magparis ang naong og ang tiil. Pero karon ako ning giantos. Mga napo na ko katuig aning antos. Ang sa may resulta, lipay na kaay ko nga magtan-aw sa akong naong. Nga nagbalansi, gikas babaw, nga ris ubos. Diri, tiguang og naong, ang linaktan, tiguang sad. O, di, pares. Nayuban na to din, bata kay naong, kay gipainat ang kunot, gipainat, niya gipakuluran ang buhok, bata kay naong, pero tiguang kay linaktan. Maglibog ka, mura mo ni siya masakiton. Ayaw usba ang pattern sa Ginoo. Nya anha ta malipay kung kamaotang mudawat og pag-antos. Ug ang pinakanindot nga pag-antos kinig yung pagdawat sa kamatayon. Muna ningon si Jesus, mawa kog kadiyot pero inigbalik nako dako kayo ang inyong kalipay. Gilubong siyag makadiyot apan ang iyang pagkabanhaw nahimong kalipay sa kalibutan. Ni siya magminatay kamo apan malipay ang kalibutan. Magminatay magitang nay mamatay. Pero ato nang dawaton kay ang gasunod ana kalipay. Sa dihang namatay ang akong papa ba si Vero. Duha pa ko kabuwan adto sa seminaryo ni Sod kog John 1995. Pagka August namatay si Papa 1995 dito mis hospital. Puwerte ginakong hilak, ingon ko, Lord, hangyo lang kita ko nimo nga mabuhis Papa bisag makaabot lang ini-graduate na ko sa philosophy, tulo ra man ni katuig. Awa gyud wa kaabot og tulo ka adlaw, patay gyud. Kamatay ng Papa, dawat unsa pa may atong mahimo, gidawat. Mura kog naguol. Pero sa dito na ko sa seminaryo, purti man diayng kapuya dito ang schedule, ang academics niya. Ako bugo-bugo bi ako gamay. Purti kinakong hasula, mura kog gitorture og maayo, pag-adjust pa nako sa mga kaning culture ba. Kay ako 31 ang akong mga classmate, ang edad mga 18, 17, 19, lisod kayo may mag-abot. So mo-adjust pa ko, pressured pa. Nya, duha biya to akong paralyzed, si Pedro o si Papa. Usa na lay paralyzed, kaya namatay mas Papa. Purti na kong pasalamat sa Ginoo. Salamat in taon Ginoo nga nakuha ag usa. Kay og magsigi paghasol dito, duha ka masakiton, ako ra bagyapoy kontakon, ako gyapon diri gyapon sila magsigi konsulta nako hangtod karon ari lang gyapon ako gikuhaan des Ginoo og usa aron dili ko ma-pressured kay nagdungan pa to na patay ko. Unya didto na nisod nga nasakit na sa mama, diabetic, siklito sad kanang among kamanghuran, nasakit na sa dagko pa kay gasto. Ana ba? Ag nagdungan pa to niya na pas Papa, makakonsentrate ka ako sa seminaryo, basig mo gawas ko. Karon may nakay ko kinabuhi. Nyalain pag yung asit atong pagkamatayng Papa, kay pag-abot na ko dito UST, dito man ko ga theology. Pag dahil nag-ordin ako pagkadikon, naka-experience ko
emotional crisis. Di na ko siguro nga magpa-ordain. Nahadlok na kong magpa-ordain. Dunay sitwasyon nga akong atubang emosyonal. Sige na kong hilak. Galisod na kong desisyon kung magpa-ordain ba kong deacon. Akong spiritual director, dili naka-convince na ko. Doubt ba? Doubtful na ko. Ang gibuhat, pagkagabi, nagdamgo kong papa. Si papa nga way grado, ang gisulob, katong iyang isulob dito sa among uma, sa una, maoy nagkanta-kanta na ko, gihapuhap akong ulo, sige kong hilak, mura kong niakmo siyang tuhod, kay iya kong gipa lingkod, sige kong hilak, ingon ko tabangi ko pa, lisod ko aning akong desisyon, hapuhap ra kong papa dire, nya iya kong kanta-kantahan, nya ni istorya dayon siya nako, Tagalog pag yun. Manila man. Di ka Tagalog sa papa? Nindota lagi. Nako, papa, ugwa pa mamatay. Di makatog Tagalog. Niya paghuman, iya dayon kong gidangan to sa among Adoration Chapel. Ang sunod na kong nakita, humanyag hapyo diri. Dito sa Adoration Chapel, iya kong muna sunod nga iksina. Nagampo mi sa breviary. English. Mike is papang mo in English. Murami kaming duha nag-ampo sa breviary. Nya paghuman ato, nawa dais papa. Pag mata nako alas 12 gabi, galingkod ko sa akong bed, sikog hilak. Hangtod mga alas 4 kadlawon, nako pa, kuyog mangyug ka nako. Kay bawo nako unsay imong gusto. Kinahanglan, mahigugma ko kanunay ninyo, isip mga ginikanan og mag-ampo kanunay kay papa magititiglid og rosaryo sa amo. Ampo kanunay. Nako din ako mahadlok magpa-ordain. Mag-ampo ko. Ordain na yon. Salamat kung papa namatay o pa mamatay. Moadto ka to sa Manila. Di ka ato. Nako sus Ginoo, salamat gid in taong namatay sa papa. Kay wa siya maglisod og adto sa Manila, nakahibaw pagid siya sa sud sa akong kasing-kasing. Kay bao kay siya ba? Gisugo sa Ginoo ang anghel in the figure of my father aron ko maapis og ma-strengthened. Hangtod karon pagasangpito na ko sa papa kung na ako'y problemang dako kayo dinhi sa akong pagkapari. Nya kay namatay sa mama, i-appeal na sa nakog ampo. Tulin kayo. Mo na ako din yung sikreto. Nganong moingon mo, Father ba, relax kayo, bisag dagko na kayong problema giatubang, relax kayo. Kay mao man ay kinaiyang papa. Papa si Vero, relax gyud kay tustanan. Si mama mao'y ratulon. Pagdayon ang kamatayng mama na relax sa to siya. Pero papa gi-relax kayo. Bisan kog magtupi tos papa namo, tupihan mi ba? Siya man to'y motupi, gagmay pa mi. Magbugno ng iro, dias dool namo. Papa, di yun mo irog, magsige lang yung tupi. Usahay gun, mahasanding na kong iro siyang kilid. Sige lang yan po siyang tupi. Si mama dito sa taas, mo yung ikuransa. Ako nas, mama to sa taas, perting ratulas. Papa, sige lang yung tupi. Gagubat ang mga NPA o military dito sa amo, na makwit ng mga tao. Papa, dito rin yung balay. Anha, patug pang helikopter dool sa amo para hatag ang atong paambakon tong mga aning reinforcement. Siging pinusilay, siging rinakrakay. Nako niya, ikaw diri pa, no? Saan kayo siya? Diniras bay. Nindot kay paminahon, paka-paka diag mayo. Nako nga, no, waman sa kamo bakwit. Hindi siya, maura ng pataya. Adto tangan to, patay ta, dini, patay ragyapon. Pagka-relax. Maura sana ako karon, relax sa sagko. Nako, mahali ng yuta, okay raw. Mabayran, okay rasad. O di san mabayran, okay rasad. Kamo, musimba mo, muhog mo skulikta, okay rasad. O di san mo muhog, okay nagyapon. Palit mong slot, okay. O di san mo mupalit, okay nagyapon. Ay ganabi, lingian na imong tupad. Yung na relax ra kas imong kinabuhi. Hina ka na. Ay, mga ratulon kay tas tanan. Mao na
ang tao nga ma-relax ang kadang mudawat sa pattern of life nga gidesign sa Ginoo. Kasakit usa, una kalipay, kamatayon usa, una kinabuhi. Nya kun ato ning dawaton og puy-an, makasangyaw ta ni sa uban, wala nay stress, wala nay depression, wala nay maghikog, wala nay mag-away. Nga naman, kamao naman tang muantos, kay kahibaw tang gasunod ani ang kalipay. Nya di ta mahadlok mamatay, kay kahibaw ta nga death is the way to eternal life.